Ulit, ulit. Uy, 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 Mm. uy, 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 uy. Mm. Ay, Mm. Init. Saan ka, be? Baboy. Uy. Uy, uy. Papa, putos na mo. Hmm? Putos na mo. Hmm. Ay, Kari bula-bula da kay lami. tiko. Hmm. Anak. Mm. Ah, kaon mo be tongol be? Kaon le kag tengaw. Ano? No no. Ano? Ano siya ako? Ano? Ayaw kay panos na. Ayaw ba? Mm. Sausawan sa tungol. Pare sa tungol. Iarag tungol. Di apo da. Aw eh. Di labo to. Krislin dito. Nanamrag na og tengaw na. Ha? Na. Tam-nam. Ang dapat gabutang ang kiri wala pa. Ang gagawang anak. Hmm? Ang gagawang anak. Hmm. Kinsa man? Oh, Uy, basig na hilisan ana. Ang ganda. ang mom. Wa oy ga. Kuan mo gusto mamaari ga chat. Gaon sara ko? Ah, Ah, ano? Ah, wala. Sige. Ano? tubig. Pasupin sa ka. Soft drinks na pod. City po. Ubo lagi. Asa, Sweet ba? Rip ba? Rip ka ba? Kabaw da kamabre. abi, Hmm. Wala to gilak nimo. Panas babaw da ay butang. Medyo. Mo. Kasi ko ani mo. ay guys. Taro nga. Sige, biraha. Hadi ka mao mangawat. Ari, bira, ari. Sige. Sige. Ah, Sige. ewan ka dyan. Way sud ang ref. One only ha, one. Tarungag sira. Duot pa. Lakaw lagi pa kay tunga mo. Adto pag butbuot dehag imura na. Kay ubo ka. Gamay ra imo ha. Mana kay bugnaw ag ubo. Ag ubo nimo. Tuwa na lagi. Sakto na la.